Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, mayong Pasko sa tanan. Aniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, makiguban sa gihapon ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Okay, pasiunang patimbaya no sa gyapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana si iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, kanina din no atong nakita po si atong amigo dinhi higala gyud na gyud diri no puyo no adol gyud sa istasyon si ay kasama ang radyoman Ion Ilumbaring. Okay, mayong Pasko kini mo diha. Okay, sa tanan ron nagtan-aw sa live stream sa RMN Dipolog, kasaman sa naminaw sa radio sa FM o sa AM. Maayong Pasko kaninyo, akong pagkiukbo kaninyo o nagtala na po ni tanan maayong adlaw sa Ginoo kung sapay i-great ako ninyo. Okay, akong pagkiukbo kaninyo nga tanan. Okay, mo diretso lang no. Sa dili pa di ay tuod no. Karong maabot nga Domingo, dili karon maabot pa Disyembre 26, nuliwas na gyud sa Disyembre 25. Tunay graduation nga paghimuon ang Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter no. Sa Diocese of Dipolog dunay graduation, mga 17 ang mograduar sa mga nagtuon sa Biblia no, sa kining Catholic Faith Defenders. Karong umabot ka rin Disyembre 26, ipahingayon na sa misa gyud sa katedral. No? Diin ang ato yung halangdong obispo ang mo preside niya na. No? Okay, si Most Reverend Severo Kaermari atong pagyukbo kiniya. Siya ang mo preside sa misa din. Dihapot pagahimon ang graduation ceremony sa mga nagtuon sa Biblia. Labi na yun sa pagpanalipod sa pagtuo nato nga universal o katoliko. Okay, dayon ang pagka-alas 9 ana no. Naandan man ang Bible study no sa Vincent no, sa usa sa mga room diya sa Vincent. Na ipagahimuon pod nga panagtigom sa naanda ng ato nang himuon matag tuig no sa Christmas. Okay, na dili lang magtasok no, dunay social distancing, isip pagsunod sa health protocol nga gipasiyugda sa atong gobyerno o
bisan na sa atong mga kadagkuan sa atong simbahan. Okay? Now, pasensya kung dunay mga nalimtan sa atong intro. Okay. Now, diretso ta sa atong tuyo karon. Ang atong tuyo karon ang pagpadangat sa mensahe sa Pasko ug ang pagpanalipod, no, niini sa taliwala sa mga mga pagsupak pod niini, no. Okay, now di magyud kalikayan nga naman jud mo supak ani, no. Gani ang uban mo ingon nga ang Pasko sa Biblia pasuber man to, dili man kanang pagkatao sa atong Ginoo. Now remind lang ninyo nga kanang pulong Pasko go dili lang na gamito nato sa kining kana lang gihisgutan diya sa Biblia, no. Ato nang gigamit sa kana galing pagtawag og sa pulong isip variant word sa pulong pagsaulog o kapistahan o piyesta. Umuingon tag Pasko sa pagkabanhaw, una pista sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Lain po nang muingon tag Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, no? So dili na kay i-refer lang atong pasuber. Of course, usap po na diha sa gitumbok ana, no? Dili lang nato limitahan ang paggamit anang pulong Pasko. Naay Pasko sa pagkabanhaw, Pasko sa pagkatao, ug unsa pa na, no? Kay ato man ang gigamit sama sa pulong piyesta o kasaulugan, no? Lain-lain man ang atong pagsaulog. Ang atong sa ulugon nga mo sentro gyud sa Disyembre 25 mao ang adlawng natawhan si Ginoo. Okay, sa atong Ginoong Hesukristo. Pasko sa iyang pagkatao. Okay. Kaya dali lang kay nakoy nalimtan. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, pasensya may post sa tano. Kay giigang manguwa man ako mapaandar ang pabugnaw dito sa announcers booth. Okay, muna nga ito sang gi-on, no? Karon nga di ra ko makita ninyo nga gipaningot. Gipaningot niyo kog sugod. Gipaningot si Veritas. Labi na duol ra ba niyo na binag-o man yung camera ron sa estasyon kay duol kayo na to. Naka-focus gyud, no? Maklaro gyud ning ang sining naa sa tong naong, no? Okay. Mga spatches so unsa diha. Pasensya na lang, no? Okay. Kay nabag-uhan ta ani. Ang ato pong kamera gani, no? Ato pong gipaduol kay matabunan man po dinhi sa kamera nga naagyud sa atong atubangan. Okay. Now, atong hisgutan kining maong kasaulugan. Ako po ning gisgutan kagahapon sa Tulumanon sa Pikas Istasyon, no? Sa grupo gyud sa CFD diin kita mo ini program kay si Attorney Avas sa tuwa pa man sa Sugbo hinoon coming to nya kita mo mi take over, no, sumao nga Tulumanon, no. So karon mo focus ta aning giingon sa mga igsoon nato nga usad daw ka pinagano nga pagsaulog ning Christmas. Labi na kay kanang naay mga Christmas tree, ana Christmas lights, nga anggid yun sa kanabang mga kasaulugang pagano. Okay, mga kasaulugang pagano. Kanang mga Christmas lights, kanang mogamit tag kandila, unsa diha. Labi na kay niadto naay mga naapoy gi saulog ang pagano.
nga matunog yung Disyembre 25 katong ilang giulo nga katong ilang pagtuo ba nga gituhuan nila nga ang adlaw mo'y Dios nga adlaw, Sun God, Sol Invictus, murag wako sayop sa termino. Okay niya, Disyembre 25 po, no? Now, ato lang yung timan-an mga igsoon nga naay mga gibuhat nato nga bisag anggid sa gibuhat sa mga pagano. Oh? Pero dili na matawag og pinagano. No? Kay wala man nato gipahinungod ang paggamit ana sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios o bakak nga Dios. By the way, unsa may nakapapagano sa usa ka tawo, no? Unsa may criteria ba? Unsa man yun ang kinungdan nganong moingon ta nga kana sila pagano, kana siya pagano. Ang uban moingon man nga ang mga pagano gasayaw-sayaw. Oh, gasayaw sa ilang mga ritual. Unya kay kamong mga Kristiyano, espesipikamente Katoliko, gasayaw-sayaw man mo kanang inyong sinulog. So pinagano na inyong sinulog tungod kay gasayo-sayo mo inyong gisundog ang mga pagano nga gasayo-sayo. Okay. Now, ang point na to diha ba nga, unsa may nakapapagano sa mga pagano? Tungod ba nang ilang gibuhat nga pagsayaw? Oh? Dili siguro kay sama ng tubig. Oh. Ay kung ingna ang kamong nagpaminaw ron, dili mo inom og tubig. Dili mo inom og tubig. Kita tanan manginom og tubig, kinahanglan nato ng tubig. Unya, ang pangutana diha, ang mga pagano mo inom ba og tubig? Di ba? Ay, kung ina, magamatay po na sila di mo inom og tubig. So both, ang mga pagano o kitang mga believers, kita mga Kristiyanos, puros ta manginom og tubig. Nga, himuon ba nato ng mo conclude ba po ta sama sa katong premise nato ganina nga tungod kay gibuhat na sa mga pagano nya gibuhat po na nato na pagano na po tag-apil. Di ba? Tungod ba kay ang mga pagano mo inom og tubig, kita po mga Kristiyanos, kita mga believers sa Dios mo inom og tubig na pagano na po ta tungod kay gibuhat mo na sa mga pagano. Yan ang pagsayaw sa mga ritual nga pagano mo, sayaw sila. Dili na lang ba ta makasayaw? Tungod kay gibuhat na sa mga pagano, ang point diri mga igsuon, dili kay nahimo silang pagano tungod kay nisayaw sila. Timan-an yun na to. Dili nahimo silang pagano tungod kay niinom silang tubig. Dili nahimong pagano sila tungod kay naggamit silang mga decoration sama ng Christmas lights, kandila. Dili kanang mga butanga ang nakapapagano nila. Kaya pa ng kandila o. Ang Biblia gahiskot nga ang katawhan sa Dios gagamit mapug kandilero nga amot pasabot ni gamit pug kandila. Sabton ba na nga kanang mga tao di sa Biblia nga nagtuo sa Dios nga naggamit og kandilero nga nagpasabot nga naay kandila. Oh. Sabto na ba na nga pagano na po na sila? Ni ang mga Kristiyano man na. Di ba? Kanang paggamit og insenso. Oh. Sa ritual pagano na apoy ingon ana. Oh. Pero sa Biblia gahisgot pud ana na pinariyag 5:8 ang paghulagway sa mga tuwa nga spirits perfected tuwa sa langit nga tawag na si Hebrews 12:22-23 nga perfected spirits nga amot pasabot mga santo sa langit gihulagway ng 24 elders. Ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios gigamitan nagsimbolo nga insenso. Okay, ang insenso gud ga simbolo man sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Uy nana. No, dili nahimong pagano ang usa ka tawo tungod kay niinom siya tubig. Tungod kay nisayaw siya. O na siya mga decoration sama ng Christmas lights o kung sa pa na mga decoration diha. Dili kanang mga butanga ang nakapahimong pagano sa tao. Ang nakapahimong pagano sa tao kung wala siya mag-ilaw, wala siya mosimba sa tinuod nga Dios sa langit. Ang iyang gisimba ka ng adlaw, si Baal kuno, si Mercury kuno, si Diana, Astaroth. Sa laktod, wa makaila
sa matuod nga Dios o kung nakailaman wala pud mo simba niya sa matuod nga Dios. Subot pasabot ma-considered kang pagano kung wala ka mo simba sa matuod nga Dios. Lain ang imong gisimba. Dili kay nahimo kang pagano tungod kay ni sayaw ka ni mo gamit kag mga decoration sama sa Christmas lights. In the first place, kanang mga lights diha nga atong gidecorate, dili man na siya daotan kay mayong gitag lights meaning kahayag. Unya gisimbolo man po na diha sa Biblia na ningon gaya ang Ginoo, kamo mao ang kahayag. Di ba? Kay kahayag man si Kristo niya, kita pod kay iya man tang lawas na kahayag na puta, di ba? Ito mga Kristiyanos. So pwede na ito nagsimboluhan og kandila. Pwede po ng Christmas lights man itong binago. Di ba? Dili kay nahimong pagano tungod kay nagamit anang mga butangan. No way, mga igsuon. Mga pagano kay nagsayaw man, niya musayaw ang mga believers, kitang matuhuon sa Dios. Nahimo na putang pagano. Dili oy. Dili oy. Dili. So depende asa na to gipahinungod ang paggamit niya ng mga butanga. In the first place, tanang mga butang diri sa kalibutan ang tag-iya ani Dios kay kinsa man day gagama sa tanang mga butang? Ang yawa ba? Ang demonyo ba? Gani ang yawa gani binuhat ra man po na sa Dios. Di ba? Dili ang pagkayawa mo gibuhat sa Dios. Sa atong nahibawan kana si Lucifer gama na sa Dios. Oh. Niya maayo pag yun ang ngalan, no? Light gihapon no. Light bearer o unsa na basta kahayag. Oh, mao na Lucifer. Nindot kay ng pangalana. Now, namaot lang ng ngalana sa dihang si Lucifer nagrepilde sa Dios. Oh. Gipili niya ang pagkayawa. Muna nga nahimo siyang yawa dili tungod sa ngalan niyang Lucifer kay ang Dios may gahatag niya ng ngalana. Diba? Nindot kay ng ngalan nga Lucifer. Oh, namaot lang na nahugawan lang na sa dihang si Lucifer miundang na og pagkamaunungon sa iyang creator. Munang nahimo na siyang adversary, nahimo na siyang yawa. Dili ang Dios na naghimo sa iyang pagkayawa, kundi siya rapod kay wala man siya ingna sa Dios nga mo rebuilde siya. Ya kay ni rebuilde magyud siya, munang nahimo siyang yawa. So ang yara pong kaugalingon ang gahimo niyang yawa. Pero wala siya buhata sa Dios nga mayawa. Oh, ang iyang kaugalingon mo'y naghimong yawa niya sa dihang ni-rebuilde siya sa pagmando sa iyang magbubuhat. Di ba? Mga igsoon. So, mauna. Nga, tanang mga butang, so kumuingong kag nigamit mi o Christmas light, pagano na dayon mi. Kana bang mga elemento nga gibuhat anang Christmas light, iya ba na siyawa? Dili, uy. Walay mga butang diri sa kalibutan nga iya siyawa. Oh, saman, kanang gihimo na to Christmas lights, kanang gihimo na to kandila. Oh. Kaysa may gahimo anang mga raw materials nga atong gigamit sa paghimo ana ang Dios. Now, gigamit lang na sa mga pagano mo na nakasipyat nila. Kay ang ilang gisimba sa ilang mga kasaulugan noon sa diha, dili man ang matuod nga Dios ilang gipahinungdan ana. Ang bakak man nga Dios mo ilang gihimaya, dili man ang Dios sa langit mo ilang gihimaya ang sa paggamit anang mga butanga mo nang nahimo silang pagano diha. Na pagano ang description nila tungod kay dili mao ang ilang gisimba. Pati na ng Disyembre 25, kung gigamit na sa mga pagano sa ilang pagsaulog, dili kay nahimo silang pagano kay ilan ang gigamit ng December 25. Kinsa man day gahimo sa adlaw? No? Kanang December 25 nga adlaw, kinsa may gahimo ana yawa, pagano o kinsa man, no? Ang Dios may gahimo ana. Ang mga pagano lang mao'y nagsaulog sila anang adlaw. Dili na sabton nga kung magsaulog ta diha, mahimo na putang pagano. Kung ang imo dayang birthday matunong anang adlaw, pagano na puday ka. Pagano na puday ka kung magsaulog ka ng Disyembre 25. No. Kana galing giingon nila nga ang nag-una kuno ng pagsaulog anang December 25 mga pagano niawat lang kuno gi-Christianize sa mga Katoliko niya niawat pud ang mga Protestante debatable biya na mga igsoon kay akong gihiling ang mga record sa history ana amot lang
tagaay ko niyong ebidensya. Kaya wala ko'y nakitang ebidensya nga ang mga pagano mo'y nag-unaan ng pagsaulog nga matunong og December 25. Kay na ako'y nabasang referensya, wa lang nako mapasirox o mapaputocopy, no? Na ako'y nabasahan nga mga ikaduhang siglo naanay mga Kristiyanos nga nagsaulog, nagbalaan sa adlaw nga tawhan sa Ginoo, no? Mao na. Dayon ang sa akong nakita pod sa akong pamasa, ang record nga nabasa nako nagsugod-sugod na mga pagano anang pagsaulog sa December 25 naa na sa mga ikaupat nga siglo. Mga 300 kapin diha something, no? Sama atong dungan-dungan atong panahon pod ni Emperador Constantino. Sa itong imperyo niya nga kuan gani siya man unang emperador ang miundang sa mga panglutos sa mga Kristiyanos, di ba? Yun ana. Mga ikaupat na kasiglo na kanang nakita sa record ng pagsaulog sa mga pagano anang Disyembre 25. So dunay ang gulo di ay sa atong pag-analyze sa sitwasyon, dunay ang gulo nga dili kay ang mga Kristiyanos mo'y nangupya sa mga pagano kung magsaulog sa Disyembre 25. Naay ang gulo di ay nga naay posibilidad ay nga ang mga pagano mo'y nangupya. Siguro moingon sila nga ang mga Kristiyanos magsaulog man aning adlaw. Atong itunong po diri sa atong kuan ato bang ikompetensya, so diha punta diha na to sa ulogon atong bakak nga Dios, dili biya bakak nga Dios ilang tawag ana. Kita na nagtawag ana kay bakak man nga Dios kitong ilang pagsimba sa Dios nga adlaw. Kay ang adlaw di man Dios, nya mo may lang gihimong Dios. Diha man nila isaulog kun sa December 25. Na kung matinuod ng anggulo nga ang mga Kristiyanos mo'y gauna sa pagsaulog sa natawhan ni Kristo anang adlaw, no, December 25. So mulutaw nga ang mga pagano mo'y nangupya. Di ba? Now, napoy basahon siguro kung kulang kag pamasa gyud, makaingong ka nga napo ko'y nabasa nga usa ka Kristohanon nga miingon nga ang pagsaulog sa mga pagano anang adlaw gi-Christianize. So mura bang gi-implied nga ang pagano gyud may naguna. Ulahi lang ang Kristiyano kay gi-Christianize god, di ba? Now, kung kana mo'y mainsakto, para nako di na questionable para nako. Dili po na dautan. Ano man, pagano god gi-Christianize. Di ba mo man essence nga nung magsangyaw ta mga Kristiyanos nga ang mga pagano mahimong believers, mahimong Kristiyano. So insakto. So granting nga ang mga pagano mo'y gauna gyud anang pagsaulog sa adlaw nga kanang Disyembre 25, pero di mo kumutuwa na kay sa Biblia na may gipang pasabot nga naay nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Di ba? Nya si Sharo wa gyud natunong pog December 25 sa kadaghan sa tao. Di ba? Walang masulat sa Biblia. Di ba? Dili gyud pagano gauna ana kung mogamit tag logic, di ba? Mogamit tag logic. So granting lang without admitting nga wa man guna, wa may ebidensya na nga mga pagano gyud may gauna. No, granting lang nga ang mga pagano may gauna pag saulog anang Disyembre 25. Dayon atong gi-Christianize, no? Wala ni kuan na ato ra ning mga espekulasyon, ato lang gitugtan ba. So walay pag-uyon nga ang mga pagano may gauna sa pagsaulog anang December 25. Dautan ba kung i-Christianize na to, ilisdan na to sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa Ginoo? Sa ito pa, atong gi-Christianize ang usa ka buhat pagano anang adlaw. Na di na dautan gani mao na essence nga nung magsangyaw ta nga kadtong wa makaila sa matuod nga Dios, kadtong mga pagano mahimong Kristiyano. Sa to pa mao na essence atong pagtuo nga i-Christianize na to. So kung ma-Christianize na nato, dili na pagano. Di ba? Sa ako nang giingon, dili kay nahimo silang pagano tungod kay gasaulog sila sa Disyembre 25. Kinsa man gabuhatan ng adlaw ang Dios man. Nahimo silang pagano kay lahi ang ilang gituboy, lahi ang ilang gipasidunggan anang adlaw. Ang bakak nga Dios, ngano mo yung tagbakak nga Dios kay lalim man ka ang binuhat sa Dios ang adlaw mao na gihimo nilang Dios. Di ba? Unya atong giilisdan, granting lang nga kita gyud minang awahi ni gamit anang Disyembre 25. Atong gi-Christianize, ato pa ato nang pulihan og paghimaya ni Kristo. Sa ato pa
Atong sa ulogon diha ang adlaw niyang natawhan. Kinsa man as Kristo, mao ang angayan simbahon. So, gi-Christianize na to. So, dili na napagano kaya nga itong gisaulog diha ang natawhan man sa Ginoo. Dili man tong pagsimba atong bakak nga adlaw. So, insakto gihapon ta. So, bisag asaan na nga ang gulo, kinsa may nangupya, mga pagano ba may nag-unaan na, nagsaulog ang adlaw, o kita bang mga Kristiyanos may nag-unaan na? Oh. Ang point diha, kinsa ang atong gisaulog ang adlaw. Yang anong pasangilan man mi kung, nga pasangilan mami nga, mga Katoliko. Kung sa ulog mig Disyembre 25 nga nagpinagano kuno mi. Kinsa man di among gisimba diha? Ang bakak ba nga adlaw o si Jesus Christ? So dili na pinagano. Mga tinahod nga viewers ay okay. O mga tinahod nga tigpaminaw. No, pasensya kay no ako kay maanad ba nga kung naay kamera magatubang sa kamera gyud na akong mata no dili mo na ako ma-eye contact. Naanad ko nga magliraw-liraw na bisag asa akong mata no. Mo niya akong style siguro puhon mo na akong himuon parang mapil gyud ninyo kamong nagtan-aw sa video nga istorya gyud mo na ako kaya ako mong gitan-aw no. Okay. Pasensya na. Ako po nang nabantayan no kay kasagaran sa mga nakita nato diya sa YouTube magatubang gyud na ilang mata no ninyo no. Wa ko maanad ana no mo na nga pasensya. Okay. So mao na no wa naman tay igong panahon daghan pa unta taang hisgutan no mga tinahod nga tigpaminaw. Hinuon apay ubang mga adlaw. Apay umabot nga mga Christmas diin ato ning matuki og ayo. Hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon kini si Veritas. Okay, maayong Pasko kanatong tanan. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ano ang kwentong MX3 ni Doc Nina Rodil, isang dentist? For me, MX3 helps me to be the best version of myself, from being a mother to being a dentist and a disciple of Christ. Doc Nina Rodil naniniwala sa MX3 kasabay ang proper diet, exercise at MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Unti-unti nang bumubukas ang bagong mundo. Harapin natin ito ng sabay-sabay. Magkaiba man ang landas at pinanggalingan, dapat walang iwanan at pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rock, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. May regalo ang Satellite TV para sa inyo. 200 pesos na discount ang aming aginaldo. Ang Satellite